naghahandog ng Hello guys, majong gabi and niyata sa munisipyo ron kay mag-abot mini purami kay mahatagan ko na kung invitation guys. Wow. Tinuod na dyan ni nga mahimo na kong ninong ninong sini maulagi. So ang ngarayon kaya sila sa Rizal na sila dari. So, pa ka-subscribe sa itong YouTube channel. Palihog ko subscribe sa Junjun's TV. And a few moments later. Saksi nila ang Rizal. Rizal, radyo saksi nila rong gabi na. Kaya nag-date sila. Mura sila kuan. Bagong uyab. Atong nga reon ng duha ka nila lang. Hindi aradsod. Grabe ko yawa, oh. Saksi nila si Jose Rizal nga wag gud din taon ay jay lingkod-lingkod sila nakatuig na idadan ha. Diyan ka na pat sila. Grabe, so sweet. Woo! Ang too sweet. So grabe. Dami akadog itong view na. Wa. Okay. Oh, nangiog. SPG. Hello Purame. Hello Dwight. Ikaw na Purame siya. Purame na. Daragi mong order. Koan Bicol Express. Expressway. Bawa tanawa salin ra ba na sa audit? Hindi lubat din no. Bao. Sa may charger na kanang. Sa may baterya. Dana ikuan na po yung battery. Kuan, isa lang may pack. Da, kung sinanaw gamit ta. Kani mo day una paggawas. Nawon sa man mo dani Purame. Si Purame man day kano. Gusto mo signal dali dyan. Wagers kalingaw ra kag. Sialan papunta sa probinsya. Watudloig majong pam. Oh, so ganin ang kuan. Alas. Ha? Nay usada na ka battery. Nay usa ka baterya da na. Kalibutan dyan, nagsigirig panguwag, kining burot man. Ay ning buros. Napa dia? Sana, kwarta gito. Dugay ra na, di ra na Disyembre. Sali na madyan nas audit ng hangkuan. Kagaring yung sapatan, pamalit lang. Ning lubog ra ko dari Purame. Sa may charger na type C, type B. Type Q. Type ko siya. Naradan ha. Basta kay naradan na. Uy. Na. Pero na sa kamera di na pareho datong usa nga. Nani kamera? Oh. Hoy Purame. Ning order na pug ko sa kuan, Facebook. Scam na pug ko. Ano po ka? Pagpadlong na, wala kang sagagay. Ito ka burag-buraging na nakakali. Mapataka na nagpapalit-palit ka ng itbig ka dahil kabuang. Ning order ko kananay. Uy, garante. Masaya nga macrochrome. Microphone. Kaya ka ng V8 ba? Eh akong gipilit tong dili V8 kay kuan sa Lazada na tag 800 ra kapin. Da parehara magporma sa aho diwa ko ning kuan. Agda to Facebook 117 kapin. Di ning click ko, bye. Okay. Di man jud pareho sa hoap. Sa to pagi mo si pinagugay, natiway. Na, pero parehara sa hong daan. Bitahan na laman kay kuan kananay.
Paano testing eh? Ano ang harap ang mahal ah? Mao lagi 17. Tingra din yung Napungot dugo as in. aw. Oh, na diha kay ging na nakana di na lagi mag order ra ng pagbuwan. Ay kasi Baba po niyong kamot mo click man jud. bukara kasi nagpanukluk-lukluk. Ay kasi kaduklukan. Masungot. Sa arap ako ka-excited. Awa. Ah, Sabi. Mill City na katunga. Agay, kaduklukan. Kana man siguro na nang Sayang, baw di lagi ko kay baw. Ano? Sayang Aswil City ni mo. Dasag dilaman kay Church Pag-ingon na katong nagdaro. Bago. Palit na kay. Oy, human ako ning order dito. Ining lupat. Talangan nga ni mag-practice. Puro man sa naging pagkuba. Paktisan. Huwag ganun paktisan. Pagkubangaan na to. I-charge na narong gabi eh. Pwede pa siguro tong usa ka battery doy, mukhaan pa siguro to. Mado ka sa kaduklukan ako. Wa na kuan. Oy, madyo gali kaning andar pa na salin na nas udit. Katong katiri kay kasama sa tuhod. Arang laki ko dyan, laksi lagi ko tire. Katong dito ta mo to. Itong sige na may kub-kub, kinang haglot mo may kinapilap. Ito, dito, gisi, arang Mo toy last nga overnight nato. December na. Simber mo na to. December na. First week na. Namira ba na? Paktisan. Na meron ba dadto? Balik Nias buntag sa datos wandon. balikid laman agoan, higdaanan. Namiretos ka ng kuan. Sakit mo kaning limbag na ho. Makamata na pug ko. Ang lagi. Asa may lamid, oy? Sa datos kuan. Kami ang mahayag kay. Ato si Pag Babaw. naman. Atos cliff. Uy, magpag Atos na. kananay. Tawag na Tower. Hills ba? Tower. Tower. Ato tas kang kuka kay di man mo kuan. Di man mo lakaw. Di medyo Tawanan nga gagagab binaklase. kuan mo gud masood mo motor. Hidampan ta dagko kay daganan. Pero Kanangan manghil na manghilabot to. Hag pudaan. Kila sa ka ba? bitaw. Kay kana mo labjan ng ratag motor. Pero kaduhan ako tog dadto. Bitaw, kapitanta. Pero mga to ko kay tag alas 10 naman kumabot nito. Anong Panties mo. ako ra usa. Tubo to? Mm. Yes, Los. Guys, dirag ticket sa kasal ni Dwight. Yes. Huwag ni Purami. Dirag invitation. Duha ka bukaho. Yes. Pero ka ato ni kinsa man eh. Di mo makaro. Mr. Ulay, parang gibutang nga mabulgar rin. Ay. Salamat Purami. Okay. Ang mag Mr. Silvino. Salamat kay Mr. Ulay Bargi Secret. Kaning usa ato ni pa VM. Yes. Ato ni Vice Mayor. Yes. Pagkalando jud kay lo aragad ang pagkataas ng kuan. Ja, dako jud ka jud isang dollar kada adlaw para mi. Para lami ah. Para lami. Nasa namas undoy nga nag-orasyon na mas bato. Mo lagi. Lima na po ka na itong magsinina na ka. Sinina na lang mag-focus sa mga habal-habalan.
Kadugidan nga ako naman ay mauwaw. Yes. Trabaho. Tanaw, ano yung pag-ibig mga sangit. Kana, because of you, Purami, ikaw din nakaangin sa tanan. Yes, of course. Abot na na. Against all odds man dahil ni sa Hong Kong. Picture na ni good. Kung pwede ko yung Aw! picture ko rin mag-trophy. Picture! Ay, grabe ka.